Ang pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Ug dihay pipila ka mga Pariseo nga miduol ug misulay pagbiti kang Hesus. Nangutana sila, nagtugot bang atong balaod kang bisan kinsa sa pagbuwag sa iyang asawa? Si Jesus misumbalik sa pagpangutana kanila, unsa may gisugo ni Moises kaninyo? Mitubag sila mitugot si Moises nga ang bana makahimo pagbulag sa iyang asawa human niya suwatig sulat sa pagkigbulag ang iyang asawa. Mingon si Jesus kanila, gihimo kining suguan ni Moises kay kamog gahi magulo. Apan sa sinugdan sa pagbuhat sa kalibutan gibuhat sa Dios ang lalaki ug babae, ug tungod niini mobiya ang lalaki sa iyang amahan ug sa iyang inahan ug makighiusa sa iyang asawa ug silang duha mahimo ng usa. Busa ang bana ug ang asawa dili na duha kundi usa na lamang. Tungod niini kinahanglan nga dili buwagon sa tawo ang gihiusa sa Dios. Sa dito na sila sa balay, nangutana ang mga tinunaan kang Hesus mahitungod ning butanga. Miingon siya kanila, ang bana nga mubuwag sa iyang asawa o makigminyog laing babae, nakapanapaw batok sa una niyang asawa, o ang babae nga mubuwag sa iyang bana o makigminyo og laing lalaki na napaw usa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsoon, happy Sunday everyone. Una karon nga adlaw sa bag-ong semana o karon atong sangyaw ang pulong sa Ginoo o gipuy-an naning kamot kita nga makapuyo nini sa tagsa-tagsa ka kinabuhi. Unsa man ang mensahe sa pulong sa Dios karong adlaw mga igsoon, gimatuod sa Ebanghelyo karong adlaw ang dignidad o kabalaan o kadililhon sa gitawag og bond of marriage. Gi-question si Jesus, no? Gi-question si Jesus sa mga Pariseo, ngano man nga gitugot man ni Moises nga ang bana makabuwag sa iyang asawa sa bisan unsang hinungdan. Ingon si Jesus, gitugot ni Moises kay sila gahi mag-o. Apan di unta kini mo'y laraw sa Dios. Usa sa mga dako nga moral issue karon nga giatubang nato kining issue og moral issue kabahin sa divorce. Daghan man may father. Ngano di man mumutugod sa simbahan? Ngano ang simbahan di mutugod sa divorce nga? Wa mo'y kaluoy sa mga asawa nga gaantos. Wa mo'y kaluoy sa mga bana nga gidaog-daog silang mga asawa. Mga asawa usab nga gipangdapatan, battered wives or battered husbands or irresponsible spouses. Kanong di man mo aprobar ang simbahan, Father, sa divorce. Gimatuod man na ni Jesus sa balaang kasulatan sa Ebanghelyo karon nga unsay gihiusa sa Dios di na pwedeng buwagon sa tao. Unsa may mahitabo day og matukod na ang or itugot na ang balaod sa diborsyo, unang epekto niini, unang mag-antos niini ang kalig-on sa pamilya o kalig-on sa managtiayon. Kay imbes ang magtiayon, ang banag asawa mangitag mga pamaagi, unsaon paghipno ang ilang mga bikil, unsaon pagpangitag paagi nga magsinabtanay sila, imbes nga mangita sila mga pamaagi aron masulbad ang ilang away, aron malig-on og samot ang ilang panagtipo isip magtiayon, ug naanay balaod sa divorce di sayon na kaayo. Buwag ta. Kay na may balaod sa divorce. Kini magong kinabuhi nga minyo, na ipanultihon nga giingon, it takes two to get married, but it takes three to stay married. So, sa kinabuhing minyo, tinud na man ang grasya, no? Na ang grasya. Pero kinahanglan man po ng grasya, di man mahimong grasya ra, importante man sad ang paningkamot. Mga ang pagpatunhay sa kaminyoon, dili solusyon ang divorce. Kaya ang divorce og mahitabo, musamot hinuong kini og kabungkag sa panagtiayon nga sayon ra kaayo nga bugtuon ang kutay nga nagbangan nagbugko sa bana og asawa. Mao nga maningkamot kita nga ipatunhay ang pagtulunan sa Ginoong Hesukristo. Ipatunhay nato ang dignidad sa kaminyoon, dignidad sa kinabuhi, dignidad sa panagtiayon ug dignidad sa pamilya. Always no to divorce gayud kita kay mao kini ang barungganan sa simbahan ug mauusab kini ang baruganan sa Ginoong Hesukristo nga iyang gitataw sa Ebanghelyo karon.
Dayon ang Dios angay nato siyang pasalamatan adlaw o gabi.